Ang istorya ni Satanas nga sentro sa mga pagtuo ni Abraham, nagsugod kaniya isip usa ka taas ug ranggo. Matahom nga anghel nga ginganlag Lucifer nga nahulog tungod sa grabing garbo, nanggulo sa usa ka rebellion batok sa Dios ug gipapahawa gikan sa langit uban sa ubang mga nahulog nga anghel. Siya nahimong kaaway, Satanas, ug magsusumbong nga nagtintal sa katawhan nga nailhan isipitin sa Eden, aron daoton sila og ipalayo sila gikan sa Dios. Nga nagpakaaroning noon nga usa ka anghel sa kahayag, samtang sa katapusan na ningkamot sa paglimbong ug paglaglag. Ang sinugdanan ang pagkapukan ni Lucifer. Gibuhat nga maayo si Satanas sa sinugdanan usa ka gamhanan, maalamon ug matahom nga anghel. Usahay gitawag na nga kerubin nga tigbantay, nga gibuhat sa Dios. Ang dasala sa garbo, ang iyang pagkapukan nagsugod sa garbo, nga nagtuo nga siya mahimong katumbas o labaw sa Dios ug nagdumili sa pagyukbo. Pagrebelde ug pagpapahawa, nangulo siya sa usa ka rebellion sa langit, nga naningkamot sa pagilog sa gahom sa Dios. Apan gipapahawa siya sa Dios ug ang iyang mga sumusunod, mga demonyo. Ang pagbago gikan kang Lucifer nga tukang Satanas, bag-ong pagkatawo, gipapahawa, nailhan siya nga Satanas, nga nagkahulugang kaaway o magsusumbong sa Hebreohanon, ug ang Yawa, gikan sa Griego nga diabolos, tigbutang-butang, usa ka permanente nga pagkapukan. Dili sama sa mga tawo, si Satanas ug ang iyang mga demonyo walay dalan padulong sa katubsanan. Ang ilang pagpili nagselyo sa ilang walay katapusan nga kapalaran. Ang papel o mga lihok ni Satanas ang manunulay ug malimbongon. Gitintal niya si Eva sa tanaman sa Eden isip usa ka bitin, nga hinungdan sa pagkapukan sa katawhan ug nagpadayon sa pagtintal sa mga tawo sa pagpakasala. Ang magsusumbong, naglihok siya isip usa ka langit nung piskal nga nagakusar sa mga magtutuo sa atubangan sa Dios, mga nota. Ang dakong malimbongon, mahimo niyang itakuban ang iyang kaugalingon, isip usa ka anghel sa kahayag. Aron limbongan ng mga tao, ang kaaway, ang iyang tumungmao ang pagpalayo sa mga tao gikan sa Dios. Hanggang nagpahimulos sa kawalay pagtuo ug kahuyang. Mga pangunang pakisayran sa Biblia, Isaiah 14:12-17, ug Ezekiel 28:40-18, mga pangunang mga tudling sa daang. Tugon nga gihubad nga naghulagway sa pagkahulog ni Lucifer gikan sa grasya. Lucas 10:18, si Jesus nagisgutbahin sa pagkakita ni Satanas nga nahulog gikan sa langit. Pinadayag 12:9, gihulagway si Satanas isip dakong pulang nga dragon, nga napildi ni Miguel og gitambog sa yuta. Juan 8:44, gitawag ni Jesus si Satanas, nga usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdanan, ug ang amahan sa mga bakak.